Gilusad sa Davao City ang Green Rice Action alang kang former President Rodrigo Roa Duterte. Aniya ang report ni John D. Esteban. Gilusad ang Green Rice Action adlawng Domingo, April 6 atul sa usa ka programa sa Rizal Park sa Davao City. Dinhi nagtapok ang mga taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte. Ipahigayod kini kada Domingo hangtod matud pambabalik ang kanhi pangulo sa Pilipinas. Kinsa giaresto niadto March 11 ug gidala sa The Hague, Netherlands sa reklamong crimes against humanity. Gitambungan kini sa anak sa kanhi pangulo nga si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Ang importante karon nga ipakita kanato nga dita ug wa ta mosugot sa gihimo sa iya. Panahon man gyud sa eleksyon karon. Pero dili eleksyon lang ato ang ginastoryahan diri kundi ang kaugmaon gyud sa Pilipinas. Kay kani ilang gibuhat nila kang Rodrigo Duterte. Gusto nila walaon diri sa Pilipinas aron malimtan. Siguro mao rin ang tan-aw nga mahimo nila. Pero kay bawman ta nga mas tikusog lang ang atong pagtuo ugod nga pagtuo sa mga plataporma ni Rodrigo Duterte. Sa maong event, imbitado og may istorya sa entablado ang pipila ka mga kandidato pagka-senador sa PDP laban nga sila Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, Attorney Jimmy Bondok, Dr. Richard Mata ug Attorney Israelito Torion nga representante ni Pastor Apollo Kibuloy. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.